So next, silencer yanong, good PM Pastor, mangutan na lang ko, Sabbath keeper ba ang mga Waldensians? Okay. Anyway, so na pwede ni mo na ma-research, dili man tamingon nga na sila tanan mga Sabbath keeper na sila. Kaya ang importante manggod sa gitawag kaniadto igsoon ang pagpagilambigit sa loyalty ngadto sa atong Dios. Actually igsoon, in every grupo Pilipino man ka, na ay Sabbath keeper, na ay Sunday keeper. Israelites man ka, na ay Sabbath keeper, na say mga Muslim nga na dito karon nga Friday ilaha, ug na say mga Christians nga dili Sabbath keeper. Lain-lain nga nason igsoon, lain-lain, pero dili man nato ignon nga tungod kay Sunday keeper siya dili na maluwas, tungod kay Friday iya dili siya maluwas. Remember igsoon, ang kaluwasan is pinaagi sa atong pagtuo. Ang ato pagtuman sa Sabado maunay atong ebidensya nga gipakita ni Kristo nga kita nahigugma nga na kaniya.